Girespondihan sa mga tanod ug sa mga pulis ang usa ka 17 anyos nga estudyante sa Alternative Learning System sa Carcar City Central School nga nakit-ang nagdaog Batangas gawas sa tunghaan. Ang live report ni Fem Maridumabo. Fem? Yes, Luan, maay na lang nga nailog sa Barangay Tanod ang bitbit sa minor de edad nga usa ka mahait nga hinagiban ug wala ray na angol. Ang hitabo ang nakuhaan og video sa usa ka netizen diin makita kining lalaki nga nagbitbit og Batangas daplin sa daan sa gawas sa Carcar City Central School. Dali kining giduol sa usa sa mga tarod nga nagsilbing watchman sa eskwelahan ug gikuha gikan sa 17 anyos nga lalaki ang Batangas. Nasuta nga tinun-an kini sa Alternative Learning System sa maong tunghaan ug nakaaway niini ang duha ka classmate nga nag-edad og 18 ug 19 anyos. Akong nakita na to nga nagbitbit siya tong yang Batangas nya gigukod siya kay sige na mitsinggit nga iluga yung Batangas igukod niya tong duha ka bata pero ang akong nahibaw-an before dato siya nikuha sa Batangas gikulata daw to daanan ng duha ka bata nga iyang gigukod so bawas na lang daw to siya habot naon depinsa na daw siyang kagalingon. Nanyagit naman to sila Adam nya mo to gi akong gi-responde gi ko akong tanod ko Mo siya gingnan. tanod ko kadugi kay gi ko ana gibian ang gutsilyo Di mo gigunitan. Ang katong isa is bago pa gito siyang nagpa-enroll. Ang katong 18 years old o niya nana daw to sila kanang kuan na daan previous nilang graduates nila. Pero wala gito sa mo ato nagklase ra jud mi. O niya natinga naman ko pagpa-snacks kay didto na nahitabo sa gawas. Daling nakaresponde ang Carcar City Police nga mo'y rescue sa minor de edad. Sa pakisusi sa Carcar City Police ug saysay usab sa inahan sa biktima nga daan nang managkaila ang 17 anyos agang duha ka kontra niini ug aduna na sila'y bangi. Matud pa giunahan og patid ang 17 anyos atol sa ilang snack break. Nigawas siya sa gawas ma'am kay mo snacks ma'am baya gikalitan lang siya kanang patid sa duha ka yang mga kauban. Classmate niya sa ALS. Ang akong anak ma'am gatrabaho man na dito sa Manukan. Nagtuo siya ma'am nga kawatan ng maong laki nya iyahang gisita. Kay nganong nisod mo basin mangawat ma'am ba kay kanaang uso na biya kawat sa una. Promptly responded sa ato ang aktibong tanod si Sir Edward and then together with our responding police personnel sa school and then it involves the 18, 19 and the 17 years old. So accordingly based on the conduct of investigations may history sila na sila prior alteration and then timing pagkabalik nakita sila sa eskwelahan so nibalik ang mga memories. So, Ipaubos intervention sa Carcar City Social Welfare and Development ang 17 anyos ug padayong giimbestigahan ang duha ka hamtong nga kontra sa minor de edad. Samtang nipaygayno sa investigasyon ang Carcar City Division. Gipasubay karong adlaw sa bag-o lang yung nilingkod nga superintendent sa Carcar City Division, Dr. Leah Noveras, ang gipatumang seguridad sa Central School ug sa tanang pampublikong eskwelahan sa Carcar City. So we need to make a plan, a ways forward, just to try at our level best how we can really protect the learners in our schools. It may not be perfect because we know that not all schools are fully fenced. Simulation perhaps of what to expect when these things happen inside the school and how to respond accordingly. Samtang si Barangay Kapitan Mario Cabigas sa Barangay Poblacion 3, diin nahimutang ang Central School. Ang mipasalig nga mas pahugtan pa ang seguridad sa mga tinun-an ug magtutudlo. Upat ni sila ma'am na ay duha sa elementary, nasa duha sa high school. Ang atong tanon ma'am, visible man gina sila na mag sila diyan niya. Ang atong instruction nila regardless po atong nahitabo sa nangagi nga sa to nga lugar. Oh, mao na kita alert kita permanente kay di ta gusto ba nga ang nahitabo dito mahitabo po nato. Matag karon og unya, mobisita usab ang kapulisan sa maong eskwelahan. Luan hangyo sa inahan sa 17 anyos nga lalaki nga ipa-modular distance learning lang una ang iyang anak nga giuyunan usab sa superintendent sa Carcar City Division ug ilang pangitaan og paagi nga makapadayon sa pagtungha ang minor de edad lakip na usab ang duha ka classmates niini nga nakakontra sa maong minor de edad hangtod nga mahuman sila sa ilahang alternative learning system samtang ang hepe sa Carcar City Police anitug-an nga mo purchase o mopalit ang Carcar City LGU og mga metal detector nga iapod
pahiga pod ngadto sa mga watchmen o security personnel sa tanang mga public school sa Carcar City o karong Lunes pasidunggan sa Carcar City Police ang Barangay Tanod sa iyang bayanihong aksyon nga gibuhat atol sa hitabo kagahapon. Luan, Daghang salamat, Femari Dumabo.